Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Kinahanglan ba nga magdala ka og payong sa panahon sa Ondas 2023? Sa local news, Western Visayas giselebrar ang Peaceful BSKE 2023. Zamboanga del Norte makadawat og footbridge gikan sa DSWD. Sa national news, Marcos Jr., JPPM Kishida diskusyon bahin areas of concern. BARRM, ang kagubot sa Bangsamoro BSKE Pulse giblame sa gobyerno. Ug sa international news, Northern China anaa sa severe pollution. Entertainment, ang sikat nga music video Men ni Taylor Swift gikan ni Stephen Colletti hangtod sa Miles Teller. Tulo ka Pinays musalmot sa Universe ticket. Sports news, samtang nakadaghan ang mga samad, si Baldwin naghinaot sa quantum of prayers alang sa mga bituon sa UAAP. PVL, ang Creamline nagpabilin nga walay pildi human makigsangka sa Farm Fresh. International feature, usa ka bagong bakuna ang magbago sa balanse sa pagkibatok sa meningitis. O sa trivia CDO, pinakadaang school building. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Huwebes, Nobyembre 2, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Atalia Saniel. Ug magpadayon kita paminaw sa news diri sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast. Kinahanglan ba nga magdala o kaugpayong panahon sa Undas 2023? Ang mga mobisita sa mga sementeryo sa adlaw sa mga santo sa Pilipinas, kinahanglan andam nga magdala og payong kay dako ang paghigayunan sa pagulan matod ni Pag-asa weather forecaster Obet Badrina. Iyang gitumbok nga ang isolated rain showers mahimong makaapekto sa dakong bahin sa Luzon tungod sa impluwensya sa twin weather systems. Kasamtangang gimonitor sa Weather Bureau ang low pressure area nga nahimutang 470 km silangan sa Virac, Catanduanes, apan wala kini gipaabot nga mokusog pa. Dugang pa, ang shear line nga nagtimaan sa panagtagbo sa bugna og init nga hangin mahimong moresulta sa magadag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug panugdog kilat sa daghang mga rehiyon. Samtang ang amiharang silangan magdala og hinay nga pag-ulan sa Northern Luzon. Ang Metro Manila o Calabarzon mahimo usab nga makasinati og isolated rain showers o thunderstorms sa panahon. Sa local news, Western Visayas giselebrar ang Peaceful BSKE 2023. Ang barangay o Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa Kasadpang, Kabisayan, malinawon nga gitapos sa mahinungdanong security force deployment, pagsiguro sa pagsunod sa mga guidelines o kaluwasan sa eleksyon. Ang proseso sa pagboto miabot sa 100% nga pagkompleto, nga adunay usa ka pag-ihap sa boto o kahimtang sa proklamasyon nga 99.78%. Samtang nahitabo ang pipila ka mga insidente, ang kinatibuk ang paggawi sa kasagaran malinawon. Ug ang mga awtoridad nagpahayag sa pasalamat alang sa kooperasyon sa tanan nga mga stakeholder sa paghimo sa eleksyon nga malampuson. Sa Kasadpang Kabisayan, ang BSKE 2023 gimarkahan sa usa ka malinawon nga konklusyon salamat sa pagbutang sa daghang puwersa sa seguridad o pagsunod sa mga panudlo sa eleksyon. Ang proseso sa pagboto hapit na makompleto, nga adunay mga ginagmay nga insidente nga gitaho.
Ang mga otoridad ni padayag sa ilang pagpasalamat sa kooperasyon sa tanang nalambigit sa pagsiguro sa kalampusan sa pinilian. Tulisan sa coffee shop, ilhan sa CCTV. Mga ginikanan sa duha ka suspetsadong tulisan ang nipasalig sa kapulisan nga ilang itugyan ng ilang mga anak aron manubag sa ilang gihimo. Nakuha sa CCTV camera ang mga suspect samtang nanuli sa usa ka coffee shop sa Salinas Drive, Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo, ato sa barangay ug Sangguniang Kabataan Elections. Ang usa sa mga suspect nga si Arvin Benedict Malolot ni bakyaw og armas og nangayo og telepono ug bag sa usa ka customer. Samtang ang usa nga si Giovanni Lagahit alias Banban maoy nagmaneho sa ilang getaway motorcycle. Bisan pa sa saad sa pamilya nga isurrender ang mga suspect, aktibo nga sila gipangita sa mga law enforcement agency sa Dakbayan sa Sugbo. Apil na ang mga unit sama sa Criminal Investigation and Detection Group, Regional Field Unit o Police Regional Office 7. Kay nagtuo sila nga posibleng nalambigit ang mga suspect sa uban pang mga kriminal nga kalihukan. Zamboanga Norte nakadawat og footbridge gikan sa DSWD. Malampuson nga natukod sa Department of Social Welfare and Development ang steel footbridge sa hilit nga baryo sa Gunyan, Siayan, Zamboanga del Norte. Kini nga proyekto nga nagkantidad og 811,960.48 pesos na human ubos sa kapit-bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services Program ug makabenepisyo sa kapin 510 ka mga panimalay sa maong lugar. Ang footbridge gilauman nga labi kabilihon sa panahon sa ting-ulan kung ang pagtaas sa tubig sa subak mahimo makapugong sa pag-uswag sa komunidad. Ang proyekto opisyal nga gitugyan ngadto sa municipal government sa Siayan. O kini nakadawat og lig-ol nga suporta gikan sa nagkalain-laing stakeholders lakip na ang social welfare officials, magtutudlo, religious leaders, farmers associations, village officials, community volunteers ug mga representante gikan sa security sector. Ug naatay mga gipag-interview kaganina kung unsay ilang pananaw karon sa Undas Break 2023 kung hapsay ba ilang dagan and naputay magipangutana about sa mga vendor nga unsay lang kuan karon sa ilaang mga baligya ni paspas ba or ni hinay, so ato ning tan-awon. Mayong buntag mga karab, karon nanata sa mga baligyaanan o kani mga bulak atong sila pangutan-on kung unsay mga bulak nga halinon, unsay baratuhon o kanang kusog ba ang ilang paninda. Mayong buntag sir, unsay pangalan nato? RJ lang, ma'am. Si Sir RJ, residente jud ka diri sa Bulwa sir. Oh, dugay-dugay na. Dire lagi ko nagpuyo. So for sir, kani imong mga baligya sir, unsa may pinakahalinon nimo nga mga bulak? So far, ang halinon ginako natay tag 50, then tag 100. Mao ni sila mga syllable gid siya. Then napo sila mangita, talagsara kay mangita og mga daggo. Usually mga katong mga di kotse na mao ni sila pangataon kaning mga tag 600, 500, napo tay 250. So ang pinakabarato nimo sir is ang tag 250. Yes, 50. 50, barato ra gyud ay kayo no. About sa kandila sir, unsa man puy mga halinon nga namo gyud siya by color no. Oo. Unsa man ang mga colors ng mga halinon gyud? Kaya katang white gid kasagara. Natay tag 220 mo gini kasagara nila kapaliton katong tag Asia, ma'am. Tag 220 nga kuan. So sa karon sir kay since murag 2 years pa man siguro nagkuan ang undas. Sa imo ang nakita unsa man mingaw or bibo ra gyapon? Bibo ra gyapon gyud asin. At least bibo ra gyapon no. So ang gapamalit diri is dili po taga diri. Napoy dili taga diri gyud na mulargo dito sa pikas nga cemetery. Ang uban mostly diri gyud ang uban. Pero nagi uban gid na magkuan lang siya. So pila na ka years nagbaligya ani imo ang flower shop para sa mga minatay sir?
every kalag-kalag iko magbaliga diri. So almost kuha na siya, mudaga na siya 8 years na ma'am. So taod-taod na pud gyud ay no. So diri gyud imo ang pwesto sir sukad nga nag-open ka sa imong tindahan. Yes ma'am, yes. Nata karon sa Eternal Gardens diri sa Bulwa, natay isa ka caretaker nga to ang pag-interviewon. Mahimbutag ka nato sir sa itong pangalan. Jerry Bahian. Si Jerry Bahian. Pila nakakatuig diri as caretaker sir? Pito. So 7 years taas na po gyud no. So far sir sa imong 7 years sa imong pagpanarbaho diri as caretaker, na ba kay na experience or nakita mga nasinati diri sa palibot sa sementeryo? Wala man dire, ma'am. Dugay naman ko pero wala man ko kita dire na nga pamitan na nga makita nimo nga dili ingon nato wala man. So ang wala jud kay so pa nga na experience no. Ang adlaw sir nga kanang bibo o mingaw unsa may mga adlaw nga yun ana sa araw sa mga paglubong. Ang bibo dire sa paglubong. Depende sa kuan ma'am kay schedule. Napoy adlaw nga tagtuloy lubong duha isa. So dili gyud parehas iyang kuano. Sa karon sir sa 7 years nimo nga nagaatiman diri sa mga minatay, sa imong na-experience sa imong paminaw mara okay na ni sa imong nga trabaho or kanang some about sa mga benefits? Okay naman ma'am kay kompleto man sa direct benefit sa paglubong. So dili ra pod kaayo ingon nga kapoy sir ba? Dili ra okay ra man gyapon kay buhi gyapon pamilya kay na may sildo. Mo gyud pod. May buntag ma'am si pangalan nato. Si Meluida Behat Tagaytay. Si Ma'am Melweda Bihat Tagaytay from asa imong lugar ma'am? Zone 6 Kapisnon, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Zone 6 sa taga Kauswagan po ni siya no. Sa imong na-experience karon ma'am kay nabalik naman ang pagbisita sa mga patay unsa may imuhang na-feel? Nanatay kanang kagawasan nga makalibre na tag-anhi din dili pareho sa una nga di ta kaanhi kay COVID man narata sa balay magampo lang ta para sa atong mga kalag nga nangawala nang ibabaw sa kalibutan. So karon wala ta safety na ta. Pero di lang gyapon ta magkumpiyansa. O lagi po no. Pila na years nga bago nakabisita diri sa sementeryo ma'am? Dugay na so atong pag COVID wala ko kaanhi diri. Karon kay votation man po diri man ko na register so ngani pod ko din niya. Siyempre pag kuan kalag-kalag naman lisod man sad nga talikdan nato nga yan ta din so nido ako sa sementeryo mauli ra pod ko bukid nun karong sunod adlaw. Maano kay layo po di mo ang lugar no. So kani imong pagbisita ma'am unsa man ni siya sa isa ka bulan kapila po kamo ani diri sa sementeryo? Tagtuig yun. Kaya to amang ko nagtrabaho ko dito sa kuan Aglayan Malaybalay. Layo gud pa no kay Aglayan pa imong trabaho do taga Kauswagan ka pero imong trabaho nasa bukid nun. So dili gyud from time to time nga mabisita ni mga patay during undas ra gyud siya. During ondas ra gyud kung naa kay vacant time pud nga makaani ka dinhi kay ang pamiliti na pud karon nga tag 250 man from Cagayan de Oro to Aglayan 250 nya senior man 200. So kuan gyud siya no kanang mugasto gyud ka alang pud sa mga minatay total kay ato man po ni sila mga hinigugma dili pud nato malimtan atong mga minatay no. So unsa po imong para sa imuha ma'am nga since na naman sila diya sa kanang ilang posisyon karon nga nasa ilang lubnganan kanang kanunay ba ka mobati og kanang kamingaw kahidlaw sa ilaha? Siyempre kay ako siyang ginikanan akong mama ug akong papa ni adiri akong magulang ni adiri. So bita mo bati gid kamingaw kay siyempre ginikanan ba na nato. Gimahal nato katong ginikanan kun wala tay ginikanan di ta tawo ning ibabaw sa kalibutan. Sa national news, Marcos Jr., JPPM Kishida, diskusyon bahin area of mutual concerns. Ang Japanese Prime Minister Fumio Kishida gikatakda nga mobisita sa Pilipinas alang sa usa ka opisyal nga meeting uban ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Atol niini nga pagbisita, sila maghisgot sa nagkalain-laing mga kabalaka sa usag-usa. Lakip na ang politikal, seguridad, ekonomiya, kalambuan nga kooperasyon o people-to-people ties.
Ang potensyal nga mga diskusyon mahimong maglakip sa mga negosasyon alang sa usa ka reciprocal access agreement nga magtugot sa hiniusang pagbansay o pagbisita sa mga tropa nga nagtimaan sa usa ka hinungdanon nga milestone sa relasyon sa Japan sa usa ka miyembro sa Association of Southeast Asian Nations. Ang pagbisita ni Kishida nagtumong sa pagpaligon pag-usab sa ligon nga relasyon tali sa Pilipinas ug Japan nga gipataas ngadto sa usa ka strategic partnership ni adtong 2011. Kini nga pagbisita mahitabo sa panahon sa nagkataas nga tensyon tali sa Pilipinas ug China sa West Philippine Sea. Ingon man sa dugang mga pakiglambigit sa kasosyo sama sa Estados Unidos, United Kingdom, Australia ug Canada sa mga isyu sa South China Sea. Ang kanhing pagbisita ni Marcos Jr. sa Japan may resulta sa dagkong mga kasabutan. Nagsaad sa ekonomikanhong mga benepisyo ug mga kahigayonan sa trabaho alang sa mga Pilipino. BARMM, ang kagubot sa Bangsamoro BSKE Pulse, giblame sa gobyerno. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nakasaksi sa gitawag nga labing dugoon nga eleksyon. Sa kasaysayan niini, diin 17 ang namatay ug 31 ang naangol sa 57 ka insidente ato sa bag-uhay nga barangay ug youth council polls. Ang katagbawan sa gobyerno og limitado nga kapasidad sa mga puwersa sa seguridad sa pagpanalipod sa mga botante adunay hinungdanon nga papel sa kini nga kapintasan. Sumala sa Council for Climate and Conflict Action Asia. Ang mga isyong naglakip sa kapintasan nga nagpunting sa mga kandidato o mga tigpaluyo nga sagad nagikan sa mga panagbangi sa klan o pagkalambigit sa armadong grupo. Aron mapugnan ang umaabot nga kapintasan nga may kalabutan sa eleksyon, ikinahanglan ng usa ka komprehensibo nga pamaagi lakip ang gipaayo nga seguridad, pakiglambigit sa mga lokal nga lider ug pagsiguro nga ang mga grupo dili magdala og mga hinagiban sa adlaw sa eleksyon, labi na sa mga rehiyon diin ang eleksyon sa kasaysayan na daos sa mga panagribal sa pamilya. Sa international news, Northern China anaa sa severe pollution. Ang grabe nga pasidaan sa polusyon gi-issue sa amihanang China nga nakaapekto sa napulo ka milyon nga mga tawo sa rehiyon sa Beijing, Tianjin, Hebei nga gipuy-an sa kapin sa 100 million. Nagpagawas ang Beijing og orange nga alerto ang ikaduha nga labing taas nga pasidaan sa polusyon tungod kay ang rehiyon nakasinati sa pipila sa labing grabe nga polusyon sa mga bulan. Ang pagmonitor sa kalidad sa hangin naglista sa Beijing isip ikalima nga pinakapolusyon nga dagkong syudad sa tibuok kalibutan. Ang smog tungod sa dili maayo nga kahimtang sa panahon, gilauman nga magpadayon hangtod muus-us ang temperatura sa ulahin na semana. Ang padayon nga pakigbisog sa China sa polusyon nagpasiugda sa mga hagit sa pagbalanse sa mga kabalaka sa kinaiyahan sa supply sa enerhiya o pagtubo sa ekonomiya. Samtang ang nasod naningkamo sa pagpauswag sa kalidad sa hangin, pinaagi sa pagsira sa mga planta sa karbon o pagbalin sa mga bugat nga industriya, ang kalidad sa hangin nagpabilin nga ubos sa mga sumbanan sa World Health Organization. Ang bago nga pagdagsang sa mga pag-aproba sa coal power plant nagpatunghag mga kabalaka nga ang China mahimo muatras sa mga tumong sa pagmenos sa emisyon niini. Nga posibleng makadaot sa pasalig niini sa peak emission sa 2026 ug makakabot sa carbon neutrality sa 2060. Entertainment news. Ang sikat nga music video man ni Taylor Swift gikan ni Stephen Colletti hangtod sa Miles Teller. Ang mga music video ni Taylor Swift nagpakita sa daghang bantog
nga mga lalaki nga nagulagway sa iyang mga interes sa gugma sulo sa mga katuigan. Ang mga bantog nga pagpakita naglakip ni Stephen Colletti sa White Horse, Daylan O'Brien sa 10 minutes nga version sa All Too Well, o uban pang mga aktor sama nila Justin Gaston, Noah Mills, ug Scott Eastwood sa lain-laing mga video. Kini nga mga kolaborasyon nagpabilin nga ilang mga marka sa kabilin sa musika ni Swift. Sa baguhay nga mga tuig, si Taylor Swift nagpadayon sa pag-diversify sa iyang video cast. Lakip ang trans model ug aktivista nga si Laith Ashley sa Lavender Haze nga video, nga napakita sa iyang pasalig sa representasyon ug inclusivity. Kini nga mga kolaborasyon wala lamang nakadugang sa giladmon sa iyang musika, apan sa ulog usab sa pagkalain-lain sa iyang pagsaysay. Tulo ka Pinays mosalmot sa Universe ticket. Tulo ka aspiring K-pop idols gikan sa Pilipinas, Aya Natsumi, Gilly Danka ug Alicia, ang mosalmo sa South Korean survival show nga Universe Ticket. Kini nga reality show nga mag-premiere sa Nobyembre 18, mag-feature og 82 ka mga contestants. Diin 8 niini ang nagporma og bag-ong girl group aron i-promote sulod sa duha og tunga ka tuig. Ang pasundayag adunay mga bantog nga paghukom ug pagtutudlo. Lakip sila Hyoyun, Yeji ug Chaeyoung gikan sa ITZY, Kim Sejong, Rihan Yeonhwa ug Adora. Ang Universe Ticket nagsunod sa tradisyon sa mga survival show sa South Korea nga mitultol sa pagmugna sa mga proyekto nga K-pop nga grupo kaniadto. Sa sports news, samtang nagkadaghan ang mga samad, si Baldwin naghinaot nga sa quantum of prayers alang sa mga bituon sa UAAP. Ang UAAP Season 86 Men's Basketball Tournament nakakita og daghang injuries nga nakaapekto sa mga magdudula sa tanang 8 ka squads. Lakip na ang mga seryosong issue sama sa pagkagisi ni Jerome Lastimosa sa ACL ug pagdiskolar sa apapangig ni Steve Nash Enriquez. Ang Ateneo de Manila University nagpabiling medyo himsog apan si Coach Tab Baldwin samtang nabalaka bahin sa pagkag-angol, naglaob nga makabangon og ang madudula. Nakabalik na si Terence Fortia gikan sa iyang injury sa tuhod. Samtang nagkaduol ang katapusang 5-2 sa season, si Baldwin malaumon na nawagan og mga pag-ampo aron matabangan ang mga magdudula nga magpabiling himsog. Giila usab niya ang mga isyu sa chemistry nakaapekto sa performance sa Ateneo karong season. Diin ang defending champions kasamtangang nagtabla sa ikaupat nga dapit nga adunay 4-5 nga baraha. PVL. Ang Creamline nagpabiling nga walay pilde human magkigsangka sa Farm Fresh. Ang Creamline Cool Smashers nagpabiling walay pilde sa 2023 PVL All-Filipino Conference nga nakakuha og 4-0 nga record human gipildi ang Farm Fresh Foxies nga wala pay daog sa 0-5. Ang Cool Smashers pidaog og 25-21, 21-25, 25-20, 25-22 sa duwa diin napakita og kalig-on ang Farm Fresh apan wala na namintinar ang ilang momentum. Si Gemma Galanza mi-score og 18 points samtang niamot og 20 points si Michelle Gumabaw sa kadaugan. Giila sa Creamline ang pagtinabangay sa mga Foxies apan nagtinguha nga magpunting sa pagpauswag sa ilang kaugalingon nga pasundayag. Pagsulbad sa mga sayop alang sa mga umaabot nga dula. O sa international feature, usa ka bagong bakuna ang magbago sa balanse sa pagigbatok sa meningitis. Si Evariste Wendayam Rengtumda, nga nagatubang sa mga hagit sa meningitis sa bata pa, nagsilbi nga usa ka manalaban alang sa mga naapektuhan sa mga kakulangan tungod sa sakit.
Ang meningitis usa ka grabe nga kabalaka sa kahimsog sa tibuok kalibutan. Hinungdan sa daghang mga kamatayon ug sakit sa neurological labi na sa Bacchus sa meningitis sa Africa. Kaniadtong 2023, usa ka bagong bakuna nga meningococcal conjugate MEN5C7 gi-pre-qualify sa WHO nga nagtanyag paglaom alang sa barato ug dali nga pagbakuna sa bakuna nga meningitis. Ang bakuna adunay potensyal sa pagwagtang sa epidemya nga bacterial meningitis sa tuig 2030 nga nahiuyon sa Global Roadmap sa WHO alang sa pagpili sa meningitis sa 2030. Ang pagpaila sa bakuna makaapekto usab sa mga estratehiya sa pagbatok sa sakit o sa makadaot nga mga epekto niini sama sa pagkawala sa pagpandungog, kadaot sa utok o mga kakulangan. Pinaagi sa pagpalapad sa kahibalo, pagdiagnose o mga panikamo sa pagbakuna, makahimo kita og mahinungdanong pag-uswag sa pagpildi sa bacterial meningitis nga mapungan sa bakuna o pagpauswag sa kinabuhi sa tibuok kalibutan. National Feature, Scholar, Pagpareserba sa Kultura. Si Cairo Egyab, usa ka 25 years old nga estudyante gikan sa Sagada, Mountain Province, nagtinguha nga moapil sa pagpatuman sa balaod ug bagong membro sa dance troupe sa National Commission on Indigenous People sa Cordillera. Gitanaw niya nga kini usa ka paagi aron makakuha usa ka grant scholarship sa gobyerno sama sa libuan pa nga mga benepisyo sa programa. O sa atong trivia CDO, pinakadaang school building. Sa pagbalik sa mga estudyante sa eskwelahan, ang Cagayan de Oro adunay duha ka Gabaldon School building nga gitukod tali sa 1907 to 1915. Kining mga nakasaysayanong building, Cagayan de Oro Central School ug Misamis Oriental General Comprehensive High School, Admin Building, padayong nagsilbi nga classrooms. Ang Gabaldon Act nga gimugnan ni Assemblyman Isauro Gabaldon niadtong 1907 nagahin og pundo ala sa pagtukod og mga balay tulonghaan sa Pilipinas. Kini nga mga building gidisenyo ni William Parsons. Nagsunod sa mga modular nga disenyo o gihiusa ang classical o vernacular nga mga elemento sa arkitektura nga haom sa tropical nga klima sa nasud. Ang Mogs Admin Building sa pagkakaroon gipailalom sa restoration. Og sa atong Christmas countdown, aduna na lang tayo 53 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og gawas sa nasud. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel o daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Og ako nagahangi usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug galaygo ng Dios.